Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatod ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Clara, binaingon, ang asawa nga buutan, dili angay nga buthian, aron dili kami makahuna-huna nga ikaw iyang panimaslan. Mao kini nga hitabo sung kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Gikasubok ko, Arman. Di ko mahimong dawaton ang imong kukma. Day Clara, maluoy taon ka day. Sugta ko. Isaad ko, di ka pahilakon. Palamian ta ka pirmi. Kaha, di ko na mo pahilakon. Sultihan ta lang ka, Arman. Daghan ng tabi ang ako nadunggan. Nga ikaw, daghang babay nga imo lang ipahilak. Oh. Kay human mo mako ang ilang kaputli, imo dayon siyang gilikayan. Oh, sila man to day. Dili man to ikaw. Pero kung imo kong sugton day, isaad ko. Dili na kumulingi og mga babae. Oh, mura pa oh. Di lang lagi ko, uy. Oh. Di ko mutos imong gipanulti, uy. Ay. Busa pa silo ako. Di ko madawat ang gitanyag mong gugma. Dili Ako may naluoy nga naghuna-huna ni Armanak. Nga wagid ni musugta. na, di ko magpahinayak maoy. Palikiro kay ng tawhana. Daghan na kay nagbabay nga di pang binuangan lang. Pero nak, ang tao baya, doon na bayay pagkausab. Kinsay da sayod, nga diha ni mo mausab siya. Kaha, ma. Mausap pa ka ng tawhana. Ang tinuod na bahaganahan man ko niya. Labi nagmagtanaw ko siyang bungot. Nintuta, jud uy. Kun mao, sugta siya dak. Apan ayaw lang itugyan niya ang imong kaputli. Unya na human sa inyong kasal. Salamat kayo, Day Clara. Kay sa katapusan, imo naging kong gisugot. Gisugot na ta ka. Pero di ko magpahilabot ni mo, ha? Oh, uy! Di ta kahilabtan, Day. Aw. Hawk-hawk na itong buhaton, good. Romansa-romansa ba? Unya kung magkainit na ganit na. Aw. Stop tayo yun. Muna na itong buhaton. Basta baya, ha? Kung magkainit ng atong romansa, stop tayo, ha? Ay, lagi. Stop dayon ta. Be. Alibi. Ha? Sugda na nato, be. Ayaw din, uy. Uy, Day. Kung gitukmod. Dili din sa amo, uy. Nas mama. Aw. Sige. Ugma ha. Manuroy ta. Mag-data ugma, deklara. Katabok na ng imo.
Cute pagod kayo, ba? Kilok ka ng imong bungot. Ingon, ani, di ka kilok. Kaya pa ko kasuwi, ani. Lami na din. Ali, balik, be. Hibuon to ng inyong pantig, be. Ali, be. Sabal kayo, giwi ang inyong pantig, da. Ay, man, hindi mo nga ko nagiupo akong pante. Ay, stop na taba. Stop na to. Nagsabot pa ito. Butas romansa. Nahubo na nako. Sakita sa kong dila, may sige kapiit sa garter sa imo. Kanini. Wala sabal. Wala garter nga mulagtik sa kong dila. Kalamian na. Stop na dong. Stop na taon. Alibi. Dulitan ta ni Bip. Aray! Agay! Stop na to. Stop. Ina ni mo, uy. Ingnan ta kang stop na. Imo yung gilahos na. Kaya dosa. Tulo ka lang ang ako nakuha, day. Sige. Stop na ta, day. Stop na ta. Tulok around. Sige kong ingong stop na abot yung tulok around. Pakaslig ko, ha? Pagkasligid baya ko. Unsa? Mo na tinuod, Clara. Doon ay kabit imong bana. Di ko mutuon ni mo. Imo rin gidaot ang akong bana. Abi kayo, man tayo sugta. Wa ko magbakak. Tinuod na tanig ko gisulti nimo. Og ako'y naluoy nimo, Clara. Kung ako pa imong gisugot og di pa mana. Di ba mong budhian ka? Kay mahal ko kayo ikaw, Clara. Ang akong bana. May kapit si Arman. Maaligi. Kisa yung kabit, ha? Kinsa di ko, eh. Unya na too sa gisulti ni Digoy kung ikaw na gud mismo ang makasakop, nak. Mara pag makatukos kisulting di ko'y makay. Palaki ro ba yan sa salitaw pa? Clara, ang tao doon ay pagbago. Buutan man na si Arman sa tanaw nako ba? Magsige magani na siyag daig nako. Nga ako kuno, gwapa kuno ko. Ha? Bisag idara na pero lami man kuno gihapon kong turjakon. Muna yung ingon? Oh, nakoy buutan kaayo ng bana ni mo nakoy. Kay iya gug kong gidaig og maayo. Nya ingon siya nak nga lami og hugot pa kuno ko hangtod karon. Maon di ang nakaingon kang buutan siya. Kaya giingnan ka di ay nga lami pa kang turjakon. Ay, nakoy. Ganahan yung kay kusbatasan sa imong bana. Mama pa Kay yun. pirmi yung kunyang daygonak. Buutan siya, day. Buutan siya, Clara. Unsa? Lagi ikaw. Saling man yung kabit sa mong bana eh. Nakita na ko usak higayon si Arman ba? Misakas bintana ilang saling. Minyo man na saling, di ba? God. Pero bungutol man sa bana gud nimo god. Maong ganahan saling niya. Ay ha? Tinuod yun nga may kabit siya, ha? Og si Saling ang iyang gikabit? Sos ako'y taon ni ka mo tumo sulti taon. Kung unsay sulti nako mo gini tinuod. Kabit ni Arman ang babae nga dako sa minyo. Pwes makita niya. Baslan ko siya. Tawgas di goy gaubi. Ana, Padto asyas baby. ala no. Puslan man na nagbinuang siya. Sige.
patilawon ko sa buglaeng laki ning ako. Mhm. Ug si Digoy. Ako di ay. Ayo lang kay Nakilagaw, gagaw man Brita, ta. no? Si Digoy Sayang lang. nga, ay, sayang Siri nga. akong kabiton. Sige na, adtuan na be. Paadtuas bay. Hala, nanasada. Ka-cute niyo. Nanasada ya. Hala. Cute. Cute pagit kay na Digoy kay wapang ko'y anak. Ito. Hanggang Arman na may nag-agi-agi o kusod gawas anak. Be. Hala. Igon ko na sa akong imo, ha? Sige. Ini akong magbata kadak, ha? Buod ka akong break, ha? Awa. Nawa. Awa. Nawa. Yaga? Imo na tanan ko'y. Ako. Ito. Kung na pa ni matawag ilong, magbata sa. Basig apin ni mo kang tatay ni mo ba? Ako di. Lain ito gina kong tatay. Lain ito. Sa sukol kayo ni? Sukol! Ha? Kaya ko na. Oh, sus. Ali, be. Yakan ko Gamay ng ra, imo, de. be. Gamay ra, de. Ali, be. Kaluag. Kaluag po. Nayapag ka. Grabe na ini, Clara. eh. Manggani. Clara. Kaluag.